Mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nagpahigayon og noise barrage sa Metro Cebu kagabi. Samtang Cebu City Police miawhag sa mga Subuanon nga magmabugnawon aron malikayan ang pagtumaw sa kasamok. Ang report ni Alan Domingo. Midangop sa Supreme Court ang kamanghurang anak ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga si Veronica sa pagpa-issue og writ of habeas corpus aron mapugos ang gobyerno sa Pilipinas sa pagpabalik ang Duterte dinhi sa nasod. Samtang dinhi sa Sugbo, naghimo og pinagtapok ang mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa gawas nga bahin sa Plaza Independencia sa Dakbayan sa Sugbo kagabi. Nahitabo kini human nila nasayran ang pagpadakop sa kanhi Presidente nga higpit nga gikondenar sa mga supporters. Dunay mga supporters nga nagdala pa og bandera sa Pilipinas nga ilang giwarawara. Samtang gamit ang ilang mga motorsiklo gituyok sa mga Duterte supporters ang Metro Cebu. Din gipatingog nila ang serbato o busina dungan sa pagsinggit sa pangalan sa kanhi Presidente. Aduna usay mga tao sa daplin sa kalsada nga niapil sa pagsaba-saba. Malinaw na hinuon ang pagpahigayon sa kalihukan diin aduna usay mga pulis nga nagpatuman sa kaapsay og kalinaw. Gipadayag sa miyembro sa grupo nga si Jun Abines nga aduna pay sunod-sunod nga mga kalihukan ang paghahimuon din ipakita nila ang pagsupak sa pamaagi sa pagdakop sa kanhi Presidente. Giklaro ni Abines nga himuon nilang malinawon ang ilang kalihukan nga pagpadayag sa suporta sa kanhi Presidente nga gihulagway nilang dako og natabang sa pagpatuman sa peace and order panahon sa iyang administrasyon. I think ang katong pagkuha kang Tatay Digong is illegal and I think it is a kidnapping kay ang tarong nga proseso hatagan na siya og saktong higayon para ma-examine sa mga lawyer. If you notice, atong nakita nga gidali-dali ang atong presidente pagkuha. Samtang giawhag ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay ang tigpamaba sa CCPO ang katawhan nga ipatigbabaw ang kalinaw. Gipaubos sa heightened alert ang kapulisan aron masiguro ang peace and order subay sa nahitabong pagdakop ni Duterte. Those that are planning to hold rallies, we urge them to acquire lang the necessary permits and to conduct it in accordance to proper regulation, law and ordinance. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.